Hi kids, I'm Josie. I'm going to tell you about Jesus. Ang Ginoo nagaamping kanato. Si Maria ang gilipi sa Dios, amahan sa pagpakatao kay Hesus. Ang anghel sa Ginoo nag-ingon kay Maria nang siya manamkon sa anak sa Dios. Ang Ginoo nagkahigugma kanato, mao iyang gipadala ang espirituhanong anak sa Dios para sa atong tanan. Nagpakamatay si Jesus sa cross para mahugasan ang atong mga sala. Ang Diyos Amahan sa langit, gibuhi niya si Jesus sa ikatulo ka adlaw. Si Jesus tingbalik sa langit pagkahuman sa pagkabanhaw. Ang Ginoo nagahigugma sa imo. Aduna tay kalinaw sa Ginoo uban ni Hesukristo, atong pangayoon ug dawaton si Jesus sa atong kinabuhi. Siya atong Dios ug manunubos sa kalibutan kung muadto ta magmatinud-anon ta sa atong pagampo. Kung wala panimo gipangayo sa Ginoo sa imong kinabuhi, palihog ampo ani. Hesus, sulod sa akong kinabuhi, ikaw ako Dios og manunubos. Salamat sa tanang butang sa imo gibuhat para sa ako. Ikaw akong puy-anan sa tibuok na akong kinabuhi. Ako ang imong anak, pinaagi sa imong pangalan. Amen. Minahal kong anak, hinigugma ko ikaw, bisag wala ka pa diri sa kalibutan. Kay ako nagaampo kanimo, nga bisag wala ka pa nagampo ni kaniya sa imong kinabuhi. Ang langit nung amahan, naghigugma kanimo, ug iyang gipadala ang iyang bugtong anak, nga nagpakamatay tungod sa atong sala, o sa pagpasaylo sa atong mga sala. Ang langit ng amahan, gibuhi niya si Hesukristo sa katulong adlaw. Nabanaw siya, misaka sa langit, dapat ang mga muyo sa Ginoo, na ang kinabuhi nato mahiuban sa Ginoo ngadto sa langit. Okay kids, bye-bye. Thank you.